Guys, mazubuntag na tantanan. Ara sa zuha pa pagabril lagripak ug mani edi ah. Mani ang giluto gabi guys nga mani. Sa karon na ni jagripak kay nakatug naman. Pag humani jagama daring ko an. Nagluto man pud mig kanang harama akong popcorn pa. Ay pakuno ko na no. So dia nagluto mi gabi og yema. Ja, mani ang yema guys. Mas naman. Kapoy siya pag humano gama na mag-yema. So, yema, mani. Yan ang naripak mo kapag abril. Mani. Diyan yung mandana, mag-ripak papad sa kanang naay popcorn. Kaya ako makuantos ka nang naay turon. So, diyan nag-amang popcorn. Ripakunan na naman ni. Ripakunan na naman yung amang popcorn ron. Kung humani papag-abril na silang mani. Ipak na si Zada na si Jahang popcorn. O, pila ka buko yung mga manita. Abot ka ng... Ha? Bala ron. May nalaman guys. Puno mani ka ni. Kaya isa ka kilo, kaduhaan man na si Zag luto. Sa kasi mana guys, makurot man may 1 kilo nga kuan mani. So magaba na pagpos ahang turon. Ang turon ko paron. Damak saging at turon. Azid, pinabangay rata karon. Dali ka human. So man yung saging. Yes. Ang aming banana para nga turon. Matamig tag alas 4 sa kadlawon. Alas 4 dyan namang mata kay umupalangan na nga tag mata. Na, late na ta. Magluto pa ba sa ako mga 50 kabuk turon. Saging turon. Kada adlaw. Salamat po sa mga kuan. Ila nga baligjaan taon pa nila sila mga saging. Sabot rabad sila kay kabaw man sila mamuhunan pa ni mantika o lumpia arapir. Sabot-sabot lang. So pag-abre kung bakit isa din si Iza. Yung humanda guys, mag-repack ko na siya kuan. Repack na siya sa popcorn. Muna naman ito itong popcorn pala. Palit pa dahil kung sa popcorn. Ako kapalit nga pang gabi na daghan pa. Manay mong trabaho guys. Every morning. Sa zugkuan. Ako busy ko na rin pang mutos. Kasi papag-abril. Magdigamo. Karoon kaya na may repakunan. Repak sa siya. Hani na. Ha? Ano ka malagi na? Hani na. Upakansi. Upakansi guys. Naman na ijaha. Aron na lami magad sa pagkaluto na. May pagkaluto guys. Na. Yuhan lang dali nga na. Tansyahan dali mo yung nagkuhan. Kaya di matansya. Parehas ka itong kinaunahan na magluto guys sa pagod. O manabantad din na. Papag-abril mo nagkaraw-karaw na brown. So na brown man to sa okay pa man to pagkaon. Okay pa sa ngilan. Ikaw bitaw to nagkaraw-karaw. Ikaw bitaw nagkaraw-karaw primero. Ipapapila ka bok pa. Doble miro lang guys para mga kaya napagod. Pila ka na. Abot pa ka. Kasapal na makagat ang puhunan. Ang kilo guys kaya tag 120 kilo. Balag ko ang guys. Pinagmay basta kanunay. Yes no. Pinagmay basta kanunay. 28. Ha? 28. 28 ka buo. 28 times 5 pila pa. 28 times 5. So 140 to siya guys. Agatanga pa man to yung hanggi luto. Kaya ito pa man agatanga dito. So katong-katanga na nabiginan siya dito. Nakuhaan pa natin sa mantika sa palapad, 30. Okay ra ka adyo. Yan ang magazin na mamuhunan magazita. Kaya ulit na mamuhunan, di man ta ka pa kuwag tinda. O naagaban guys, hagaan magkuhan, maligja. Gami di magagahaga kayo ng mga estudyante. Iban. Mamuhunag bugan. Grabe pagkapa. Yan, dyan guys. Legit kansida ni mo palit kay tagsa ka buksaging amang ibutang. Tagsa ka buok. Legit kan arkansi. Mga mga bata ganahan mamalit. Na mabusog man po sila. Di kansi ilang 5 pesos. Kada adlaw. Palitan po nila. Parisan po nila juhos. Busog yung mga bata. Marami
Tapos mga bata ito skulahan. Nagkalipay. Ngani kadake. Kan nagsusud. Kapag abral nagrepak na sa isang ha? Dako. Ano? Repak na kapag abral sa isang popcorn. Kumatinom. Parang bigay mo na kanya na. Ano dahil kami na may raman na. Magpanibalit na naman dahil kong hapon. Hindi na palit ako unja. Ang suki. Kanaya mga kuhan guys, tinda. Mamili ka ko ka ng maligya nga bubarato. Ay, anak ka makakuhan o ginansya. Pagkita ginansya. Na may ibang tindahan nga mahal. Na pa ibang tindahan nga bumintaha ang presyo. Manang mangita ka ko sa kong presyo nga murag maka-save ta o maligit. Pero kung kuhan, matataginan siya. Malagit. Ba? Okay kayo. Mao na among daily routine kapag Abril kada adlaw gud ni manang trabaho. Buntag sa zo alarm mo alas 4 sa lawon. Karong matamig sa zo. Ani bakod. Ngayon sa may kuan. Sa sound sa may worship song na yung mga kuan ng kada buntag. Worship song sa good. Mata, balik mula mata sa buhi. Ito pa? Mula mata sa buhi. Balag lang magmata basta buhi. Nahan lang dito ta manghapin o silupin sa tangkamot kay pagkaon daga ni. Worship song sa mga paminawan guys sa sundan o sa mga trabaho. Search na mo kan guys na mga worship song na as YouTube. Nalagni sila paminawon na binagtadong buntag. Hindot paminawon. Gaan na itong pamati ba? No. Diba may iring guys. Pinagkan sigsing ko na ni guys kaya nakabiyag kaya tag sa kabuksaging ang ibutang. Kagsaging among napalit, kasagaran na palitan guys kanang saktor mo sa kadagka. Kanang kadagka ba? Hindi po magmahay mga bata. Ano mga yung gay uban mamaligza guys ila pang tungun. So depende kay namang goy kon saging nga dagka. Kay gaha po dog dagka rabi taw kaazo ang manjang atungun. Kay di naman pud maarang lanis. May pud masigo sa tong lumpia-rapir. Nang buta daga tong lumpia-rapir, mulitskan. Ay nailami. Ayun. Wala na sila guys. Every morning, mani ang mga kabisihan. Pero kaning mani, mga popcorn nga na. Pagkan pagkagwa ka adlaw. Depende sa kuan ay adlaw nga mahurot o dali. Kaya daghan mo pinamaligda nga na. Kanang mani, murag ako rin namaligda pa no. Mani no. Ako rin namaligda itong mani. Nung kauban na sa eskulahan. Kauban na sa eskulahan. Ay po na mamali itong mani. Hindi man sila katansa inigluto. Pagod man kuno. Kaya kayo nakaluyan ba dyan taon. Ito na ipraktisan. Kaluha dyan. Primero dyan na luto guys. Mo ito napagod. Primero namang luto napagod. Hindi ako pasangan. Ikaw may nagkaraw-karaw. Kitang dua. Kitang dua. Mo ito guys napagod. Ako po na sayang ang mga pagod guys kay hurot na butukan ka. Tambaw na tupas mo. Bitaw. So, ikaduha mo na to, nagasang ibantajan. Pag imo rin mo hatan na, naroon din mapagod. Di dyan mo as in palutuon sa mantika pa nga. Nagkatakang kay ang kunan niya init pa man. So, buhatan na niya ng sakto-sakto pa siya nga kuan basta kay di dyan mo sa as in nga palutuon na nas mantika. Kay init man na sa ilighaon. Ang sakto na siya. Karoon-karoon sa ginoo, makatansa na yung taon ko. Salamat. Kaya tagpila pa ka kilo at ang lutuon. Kamaon na gazid. Yan na guys. Yan na gazid ay guys. Basta mag-practice lang mga gazid ta. Kamao gazid. Hindi ka mag-practice. Gazid ta kamao. No. Yan na gazid na iskreto.
Mag-practice kaya arong makamao. Nagahan ko turon. Putos na. Tiwas sa midari guys kaya arong humani. Guys, naman ako putos kanina. So, 50 ka na siya. 50 size, city. 57 na sa kabuok guys. Ang lutoon, karon turon nga saging. Dahan nga ready agahang mga gamitanon kani mantika, brown sugar ang gi-prepare. And sa Papa Gabriel naman na pud siya pamutos daring popcorn. Bet ang ipuno pila ka buok ni. 2 4 6 8 10 12 13 na ka buok. So 13 ka buok, 13 ka putos nga popcorn. Kani 100 kani ka buok. Kuan is 145 hurot kaning yema kaning yema. So ana ra jud kugi ra jud. Na guys, ag money. Bantay kuan siya 28 ka putos. 28 kay ngani. So ngani sa kadag mong balik 5. Nakire sa nagputos ni. Kana popcorn, mani, yema, sotoron, nga topay amang ice candy dadto. Amang kani na juice. Na guys, mali amang kabisihan kada adlaw. Ice juice. Malig sa tag 5 po. So napay ginan siya, okay ra guys. Ginan siya makapabawon sa mga bata. Kabayad to mis amang kuryente. Ha? Lala na. Kabayad. So yun na yan siya guys. Karina na nabangan nag-apil kay kang ko anak. Papa Gabriel. Nabangan na si Gadarhi kay Arong. Sadyo na inigulbot sa mga bata. Naman sa kuy suki nga bata nga masig balik-balik o palit tadi kada adlaw. Mo dyan isang favorite paliton. Kaning kuan, mani. Mo dyan isang ganahan paliton pa no. Palit ka na dyan na sa hitag kuan. Tagtulo ka putos. Mukha. Diyan na ijahang favorite ni Mani. Sinari si Jazzy request na ate Mani te. Kaya ganahan ko masag Mani. Okay. Mabright ko no si Jazz. Ayan si Jazz sutan. Sa doon naman dyan pausol. Buto na dyan nga na ba? Buto na dyan. Ulit mapalit o buto na dyan. Ayan na. O diba? Kari para rice ng putos ganiha. Diyan na. Si Jazz. Ayan na. Parang tatagad magluto na po ko na rin ahang. Lutuunon. A few moments later. Guys, mga antanin jo. Kay saging, grabing guwang nga. Dapay bulanghoy nga hinatag ni mother. Dapay amang ginamos with kamatis. Dapay kereg-kereg ni Papa Gabriel. Hala mga anta. Kereng ko na unon. Gikan na dahil may eskwelahan guys. Nga pag-abot na mother grabe mang kasagag uwan. Timing dyan ka. So pag humana maghipo sa kanding. Ning, banak o grabing kasaga. Wa may ka-video guys. Kay di ko magkuan og kana nga ay cellphone na bindik mo gunto cellphone na binagarang kasi gabi tag uwan lain na panahon kasi bako unsa mo hilap bako pala yung taon makasawat may grabing daghan ng tubig nga man ang basahang kay nakaligo ko sa uwan kay kem ngabi kuan be ang ngay sagi nganta guys nganta kay kultur Gabriel, ginamos. Yak sa hapon nun. Diyan pa yung hapon. Bulanghoy, natang lanay. Maligya man sa bulanghoy. Pisaging. Okay, kamkin. Mikin. Guys, kaanta. Bulanghoy. Bulanghoy. Ko. Ang bulanghoy. Ulit sa ganahan o saging. Ang kabus na kago kung saging Ganihan nakapalit na pag may duha kabulig. Basta gapon. Pero tengah kirig-kirig at tengah kirig-kirig. Basta kagbukong tengah kirig-kirig. Kuha naman na yung mura na overhome. Tiguang. Ha?
Ano naman, buhan. Hmm? Buhan. May putuhon. Hmm? Putuhon. Tama, ngayon. Ginamos with kamatis. Saging gabing kabus at buyag. Halin ko halin. Kado lang hoy. Saan ni Kuya Bit? Bulanghoy. So, itong bulanghoy na to, maglukat na patas ng bulanghoy na niya. Maglukat ng bulanghoy. Rebutan guys, nga unta. Okay, guys man. Ha? Ayos dito. Sud, mas preser. Pero lami ko na yun sila. Lami? Lami be? Ay, manini Ang kanan guys. Tilin-lini. Be? Tang. Tala ba? Man wise? Ang tamis. Be? Na. Here. Please. Lami tayo. Saan na hoy?